and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Let's try the dookie, baby. Then, tell me later. Go na. Very good, ma. Jason. Yes, Lily. Moon for me. Jason. Lily. I'm liking that name. Say it louder, baby. Jason. Jason. Wag yun ko nang report si Larry sa iyang opisina. Ingon man ang iyang sekretarya. Pasado alas 5 na. Ug bisan usa lang katawag, wag yun niya buhata. Hain ka man di ay Larry. Katapusang tawag. Ug kung di pa gid siya motupag, si Tita Divine ang akong tawagan sa dili pa ko moadto sa ila. Answer me, babe. Answer me, please. What now? Hey. Oh. Karatsiya nakatuog ka. I'm sorry, baby. Kung gikapoy ta ka. Shit. I can't get enough of you, Lily. Sugada. I never felt this satisfaction. Oh, gosh. Kada ka nadig-miss ko hinsi. Bubangon ka. Tubagon ko dito sa banyo niya tawag. Hello, babe? My God, babe! Kadaghan na sa akong mga tawag nimo. Wa ka gyud matupag. Thank God you're answering now. Hain ka ba? Di ako sa site, babe. Why? Naa ka sa site? Asa nga site? Layo. Asa? I'm driving now. Lawso na lang tikag-ana. No, Babe? I'm still busy. Og nagdakog sikiran. Kon mo ani ka, it would be useless. Magyahir gyapon tag sakay sa tong sakyanan niya. And besides, murag madugay-dugay pa mi diri. Mao ba? Wa ka mo atog dayon sa bahay kagabi. I miss you, babe. May mo bang mohapit ka unya nako? Gikan ka diha sa site? Okay, I'll try. Do it, please. I won't promise, but I'll try. Okay. Sige. Bisa dili ka sigurado. Magpaabot kahapon ko. Hennessy. Sige na, busy ka man ka. Bye na. Amping ka nunay. Okay, Bye. I love you. love you too. Diyos ko. Saan ba kini akong kipuhat? Nang nakahimo man ko sa pagluib ni Hennessy. Buotan kay siya. Mas sinabuton. Huwag ka na ipangitaon pa. Apan, anong lahi man ang kalipay nga kubation kung ikauban ko si Lily? Kanong bingawon mo ko niya kung di ko siya makita? Kanong magpangita man ko niya? Lahi ang gipati ko alang ni Lily. I think I'm falling in love with her. I tried so hard, but I can't help it. Huwag ko kapugyan akong kumaling na mahigkop man.
Natong paghihapon siya, bisan siyang pagkato. Ang ayan paghihapon siyang tanaw. Mura siyang anghel na nahinalaw. Kisabay di mahog ang pagbatin niya ng panakoy. Mag-atubang ka sa usa ka anghel ng panakoy. Dili, usa ka din kipuwatang ganun di ko kapugan ang ako kaugalingon ko pa din. And now, you surrendered yourself to me. Misamo pa karon akong pagbatin. I love you. You are mine now. Moment again. Walang isa. Huwag kaganda karon din. That's it. Baby. I can't. Siya gusto ni mo. Gusto kong mubalik ka na ako. Oh, Mubalik ka pa ba na ako, Jason? O igo ka lang mitilaw na ako ron? Lily. Gusto kong masayad unsay sunod gamay tabo human sa nahitabo nato. Ingon lang ba ini? Sama sa nahitabo nato dito sa isla. Kalimtan na nimo kining higayuna. No. Di ko kalimtan kinihigayon na sa tibo ko kinabuhi, Lily. Dili ko kalimtan how it felt. How you make me feel. Hangtod ka sa aga ingon ta ini. Ampot. Gusto kong masayod. Kaya hatagan ko ni mo paglaom. Dili ko gusto mo laom sa pagtuo nga sa'yo. I'm sorry. Sige, Oh. Libangon ka. adun ako. Og ibalik kong sulob akong sinina nga gisulob kagahapon pa. Ihatag sa imong pangasaw unon ka ng imong napalit ka ganina. Mao ka na gituhuan sa imong inahan nga nagpalit ka alang sa imong pangasaw unon. Lily, no, no, Ayaw stop. ko pong nihayaw na Larry. Jason, Dili ikaw ang akong Jason. Dili ikaw ang Jason nga misaan ako buhay katapusan nga gugma. Dili ikaw ang Jason nga ako ang tanan alang niya. Lily, Musabuhin ako. Ayaw na kong ugni pa. magilis sa sabon. Pahala ka. Ihatod ka. Ayaw na. Makamao kong muuli nga ako ra. Humana kong ilis. Ato na ko. Shit. Kadali ko di mong nahuman. Wato ka diyot. Sinina na akong isulob. Sa'yo nang ibalik. Ato na ko. Ayaw una. Muuna na ko nimo. Oh, shit. Kapaspas mong bayhanan na kainis. Ang karsunis lang ako isulob. O magpolusir ako. Aron, mas dali og mapsat ko pasilin. Dili bahim ang dili ko siya mahatod. Kataas ba nang nahimutangan sa iyang unit? Ni amo kis kinatasan. May nagpaingon na din nga elevator. Paaboton ko lang nga maabot ining maong floor. Dili mahimong maghagdan ako sa kataasan na himutangan ini. Ni ami sa 36th floor. Ni ana, Lily, what ako? musakay na ko. Pisliton ko na ang ground floor. Oh, Larry, unsa pa? Ayaw papagi ang puntahan ng elevator. please. Please, ayaw ko biyay. Pasagtin ako. I can't! Sige. Di ka mo pahawa na pagbabag sa pultahan? Sige. Musakay ka magkaha. Sige, ikay sakay. Maghagdan na lang ko. Tanawa. Nasira na ng elevator. Huwag ka malaki masakay. Pero mo sakay man ko. Ngawa man ka. Gusto kang mubati pag-usab sa kainit sa kung mga gakus o hawk? Kipabati ko na nimo. Dili angay apan gihatag ko nimo pag-usab ang akong kaugalingon. Sa pamasid na pahinumdum ka na nako. Panasayop ko. Sayop kining akong gipati diha nimo. Sayop ka nagpadako nimo. Diha ka na. Lily, mahal ta ka. I love you. Pero may lain ka usab ka kimahal. Dili mahimong duhami. Kinahanglan kang mamili. Saon, ikaw ang akong karon. Apan siya ang akong kagahapon. Mahimo ko magkalimtan ang kagahapon aron maghimo og pagkugukma. Tabangi kong unsaon. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!